Patay nang napalgan sulod silang kwarto ang 27 anyos sa babae nga hubo o nasunog ang buhok pasado alas 12 sa udto kaganina sa Sitio Laguna, Barangay Bulacau, Siyudad Sugbo. Ang biktima mao si Charina Paoy Relativo, 27 anyos, nagpuyo sa nasong dapit. Tuwa ni Police Captain Yves Montijo, ang Deputy Chief of Police sa Police Station 7 sa Cebu City Police Office nga ang kaipon sa babae nahibong nganong di mo tubag sa tawag ang iyang pares. Inungdan nga gitawagan niini ang iyahang amigo o gipasusi ang ilahang kwarto. Pagsusi sa amigo sa kaipon sa biktima, nakita na lang niini ang babae nga nagkigda sa saog ug hubo og posibleng gikan kuno kining naligo. Gituhoan nga ang pagkatumba sa babae ug naigo matod pa ang ulo nini sa butane nga kasiga kay giingong tunay giluto mao hinungdan nga nasunog ang buhok nini. Sa paghiling sa kapulisan sa patayng lawas sa biktima, way nakitang indikasyon nga adunay mga samad ang biktima. Aron gyud masuta kung unsay kamatyan niini, ipaubos sa autopsy ang patayng lawas sa babae.